Hello guys, maayong adlaw sa inyong kaning tanan. Karon nga adlaw atong gibuhat is nag-varnish ta sa ginabaligya sa akong magulang nga furniture, nga appliances. So mao na tabang-tabang mi, pahid-pahid kinagmay. So mao na siya ga varnish taan na nga time. So mao ni ang pinaginabuhi sa akong ate naganegosyo og furniture. So maura to guys. God bless us. Thank you. Bye bye.